Mr. Lim. Impas juga karon. So, sa kapamilya, pasina! Kini kay may mga tanod. Kaiti? Wa pa juga ni matari ha. Karon ka. Karon ka. Makapalos lagi ko si Muha. Mr. Lim. Impas juga karon. Grabe po ka pre, eh. Nadamay nung ta diri ah. Let's go. Gawin sa mga diha ah. Ano diri, so diri, tabagay ko diri. Taya po ni mo eh, nagmarites. Ramagundong tataba. Bata! Pre. Ayaw siguro nga na pre. Di, pre! Lago kay kuha ni, pre! Masuko ba si Kapitan na human rights na? Ayaw, lagi, pre! Hindi, lagi! Naglago, lagi ka! Oo. Ay, lagi nyo naghilabti. Lagi natay balao dire. Ay, Kap! May kabikap. Ay, ari pa magkakap! Kaya naman ako ni! Pre, mas mayo siguro pre nga mo. Wala ka na ko, kamo na ibala diri ako. Masakay ko. Sige, ilisa ka! Sige, pre, ilisa diya ka. Sige, panahukon ka! Hangad! Kaung tawhana ka. Huwag mo ta ako naglagot sa imo ha. Pero kay gi-appeal man nimo akong kanding, late ka. Salamat akong igo. Kap! Asa man ka ni hapa, Kap? Kining kambal niya. Na! Let's go! Usara man guni, Kap ba? Mau ba? Sige, may rapod kay interrogate na nato ni siya. Ay, naku kaya, Kap! Asa man gid siya ani? Di ara, di ara! Dara di ay. Sama ng kapitan na libat man kaayo. Sige daw, palihog og tendo ka ni be. Agalas daw, Kap. Asa man mo mga tanod? Ako man yung subuon. Usa man taong taan ni. Uy! Tarong ikaw ka, pagtarong, pagtarong! Karon kay naa naman ta diri di ta magpatakagdas mag pangutanon ti ka. Unsay pangutan-on, Kap? Ayaw na, Kap! Ato na ning birahan para mutagam ning bataan ni para di na kahilabot sa mga manok sa mga silingan. Jepre. Proseso ta diri. Kapitan baya ko, unsa na lang ilang masultis. Di ka kawatan ni kay kanding anak, Kap! Wala na lagi nag-anak akong kanding diya ah. Paminan ako mag-okay naman ng regalo na kong dala. Nano ko gusto ipangutana si mo ba? Tinuod ba nga swito ka sa mga farm diri Kap, naswito dyan ko kayo. Nagdako mo ko sa farm. Nagdako gid ka sa farm. Akong ikaduha nga pangutana. Unsam jud tinuod pangalan nimo? Naa kay birth certificate? Kap, nako'y birth certificate pero nasunog si Dolara. Si Dula. So sa ato pa, nagabaya di kag tax sa tong barangay. Natural, Kap. O ginakap ko ng mga halin sa kong mga manok. Gipanguha. Ginashare na ko na sa barangay. Sa ato pa, Kap! Nani ambag sa atong barangay! Ay kuing nakap og kung sabo ka ni ha? Saba ka niya, Jepre. Taka, nung baba ni mo. Akong sunod nga pangutana. Nganong hilabtanon mo kay kag manok? Kay sumala pa sa mong balita diri, naman daw kay sports car. Taka, di mo natin nood, Kap. Kung dili tinuod, nga naman ang resto sa sakyanan, nakapangalan man si mo ha? Ang tinood, anak, Kap. Gibaligya na ginakotong sakyanana. Pero akong gitagi-tagi binulan ba mo na nakapangalan pa sa kuha. So sa ato pa, wala pa na impas sa nagkuha sa imo ha? Oo, Kap. Pero kato nagpalit sakyanan, Kap. Wa maguto nagbayad sa kuwag tarong mo nang. Pasensya na kayo, Kap, kung nakahilabot kong mga manok sa silingan. Hindi na ko nabuhaton, Kap. Wa mo kayo makaon, Kap. Aron mabuhi-buhi ko ba? Luoy, mampudening bataan eh. Nga isa pa, Kap. Dili lang mampud kay nangwa kog manok silingan kay para sa kong kaugalingon. Kita ka na mga bata sa tong barangay. Ako po ng mga gipakaon. Na, Kap. kakonsensya. Ayok to ka na niya, Kap! Alibay na na niya, kinadakpan na nato siya! Tinuod na, Kap, bisa pa mangutaan na ka sa mga bata diri. Ayaw, Kap! Ayaw, paminaw, Kap! Ayaw! Isang pay lang na, Kap. Pan lang akong ginahatag, mabusog na sila. Ang maayo ani Jeep, tao raman ta. Ang Ginoo gani makapasaylo. Kita pa nga tao ra. Sama ka, Kap! Ginoo man to! Tao man ta! Pero, Kap, nalakoy usa ka hangyo, Kap, be. Unta, dili na siya makatamak sa atong yuta sa atong barangay. Oh, no!
Kana, pwede na ito nabuhaton siya. Stoy, paminaw. Persona ng grata na kadiri sa mong barangay ah. Hoy, kanungog ka! Di na ka pwede mo alis sa among lugar ha! Basta na diri mo si magkanaikan mo di ka! Ay, sakit pa ka! Asa man tong bulak nga kung dala? Ay, bulak ko sa bulak! Pipur ko nyo na yung nani kap. Ano kabantay nga naman ko'y bulak dala ba? Ay, sos na kan pa kang istorya! Sige na, pasi na! Biraan! Pinuti ka! Kap, ang Sige bulak na! kap. Kap, Sos ang istorya! Pasi na! sakit ang bulak. Okay. Very good. Okay na. Dito yun ang manok ba? Wala nagikulang nga rin ba? Okay. Sukad-sukad nga na. Husay itong tirador manok ng silingan ng kapitan ba? Murag, kompleto na gini ang manok. Uy, kumusta? Lipayon ka karong adlaw ba? Ha? Kinsa may di malita yan ang awa akong manok. Kompleto na. Mao ba? Pero huwag na ko nabantayan mo ba? New style, new color of your hair. Ay, ana, malaki new life man. Pero, ay sa, paring Ray, sure na juga nga dili na itong matamak din sa itong yuta itong tirador ng manok. So far ganina pag suri-suri na ako, wala po jud na ako siya nakitaan din ha. Kita sang bunog ba eh. Grabe gi ko lata di ko nilagmayo gabi iba. Hala, ang bulak. Napaki itong bulak dito ah. Lalaw, gana ba katong plate itong mga manok? Hala na si ate. Aton sa North Square to be. Kini kay may mga tanod. Kaite! Teo! Hay, bataan ni. Nagmukmok na pod. Kaiti. Kay ba man ko nga nahigugma di ka na itong laki ha. Pero huna-huna po di mong kaugalingon. Huna-huna sila mama o papa nanimpalad para nato. Para natay makaon. Mao nang ikaw pagkauna kay unsa ng orasa. Kanang gibuhat si mong kuya para po na si mong kaugalingon. Mao nang kaon na. Dili na. Kaiti.